Kan kailakan kudang. Kay, Kay paghatag din hada tudang naajay. Wa na sila madeng karong panihapon dang. isa man si. Luoy. Grasya sa Ginoo man nakapalit ng bugas kay. Bugas man pila na pud bugasan. Good morning, guys. Salamat sa Ginoo. Das leksian. Agi taparag dog. Kay mangilak mo ni si Zaog kanang nay. Iligmata ni nga na si katapad. Kay kasi Aisa ning lakaw mas Aisa ang sa zoo. Sila Lister. May palit sila og kanang nay. Kamuti. Mulit sila hagna karon kay ilang bisitaon si Lola Betty lagi daan sarapod sila didto. Kay gahapon paglabay na mo sagna kay ni ato Miss Garcia. Kuan man ang dapis kasada dagat man tong ila. Ang mga bangka dito no kagisi-gisi ibang mga bangka dito. Ngilak ni si sa gabi kay naman si Zete de Bir. May isang itapad og para makatuog si Za. Zagit ang tedibir kay to ang marespirar gibili no ang pagidangay sa nga importante to kay hindi matog sa mo isang gagas-gagasun naghilak gabi kay nangita na si isang tedibir si Aliana Dario si tedibir nga dako hamag yung tedibir gito dapat gabi nga gamay karala may isang gagas-gagas gabi kaya makatuog siya kay isang tedibir nga dako katunay kulur-kulur wa man diha anong imong manggiwilin bi hala dugay po mo kabalik sa pilar na kay teddy bear sa hagna wa na ana sagna ada ko teddy bear sa hagna bawa ning bataan ni hilig mag teddy bear kana lamang imong teddy bear per nga buhi bi ganahan ka bitaw kata-katawa rami dari pero aga mga bang silingan dari ang kaluoy wagi pangkaon kay lisid lagi kadyo nga tumbag mga kuan kabang nay nga tumbag mga saging raman sige saligan pud sa uban saging unsa kalubihan ni nga na mao pagi saligan lagi kanang maglugi ug makalugi lipay na kay o makahalin ipalit og bagas nga na sa kasako unsa sunod buwan wa naman si malugi jud madya ibang lubi na rin na hurot ila manong pool hurot ilang lubihan dito sa isang kuan ginikanan hurot og kanang pangatumba oy agna kuas bagjo tanan naman sin looy tanan looy na iwan mahumod na kapit ang buslot lagi aga mong sala dari ka na buslot man apa ni lupad taglaman kay pulihan naman na sunod buwan tay na ako silupin na nang pando na kuan wala galing pa kay Gracia na pa sa Miss Ginoo kay pagmanog bagzo wala na dyan po mo uwan init na dito feeling ibakit to po ni sila dito ko sila sa L3 nga sakdan na nagtago dito ko mo sakdan na nagtago be dawa mo na basa dito darahadla ka ang hila ka wa kita ko sa video ni Ate Julie arang loza ni Jai Jai ang loza laging Jai Jai tay pagbagzo arang laging hilak nalisang to siya na kay natuog malamas bagyo ang sa Aliana pa dari natugra garahan siya sa kay bugnaw silaksian hilak po dito sa pilar abe ko doon sana po sila kaya nagharap ikaw ilang tapad madyo ka na hindi kaloy ano pas Ginoo safety na lagi Nabasa ang pagkang module mo anja sa aman to ang lola man sa ato kuan kanang mga single bitaw mga buwad. tiguan uy sabi na ni Juan ang tipas
Oo, tapos Wala nag-supply ang tao nila. tapos iba po, tagaan ng tarong tagbagas. Uy. Nabasa rin isang module, o ilaman daw anak kay suwatan. Kaya nabasa man, awa mo pi klase ron pi. Awa mo rin klase, bakasyon man. In na magka-January. Si Ate Ruby day guys, ning balik ng Cebu. Unza, gisipte ni Ate Ruby ang mga buwak kaganahan dari. Isang gilan skip dari na. Kato mga butilya bitaw na mga butilya nga, mga inimnan sa mga parahubog. Isang gilanskip na. Kay mabahaan man eh. Katong dasagi ka nagbaha man ni naram gawa. Sa kalanakas naman eh. Pag mga bagyo. Diyan to, before siya mabalit sa Cebu. Diyan na nang gipaadyon dari. Diyan na, nalami na pod. Ha. Lumbay dari. Kawaw dyan mag-arrange. Na mao na. Bintahan na, pero mga buwak laman nagkikaroy. Kaya natabunan na lagi na, barang pangluwas. Jagang buwak nga gihatag ni Mama Miguela luoy. Kagi gusi-gusi ag dahon. Agkuan, milyonani dia. Agbang banda na he. O pa na matanom, kaya na nga pugtod. Dagkuan, mawanig ka nang nay, milyonani. Na, gigisi-gisi gihapog dahon sa pagzo. Zakare, yung udlot na, kaneng sani, wala po rin dahon. No, aga ba na, mga dahon, mga buwak. Kaya pang gusis bagzo. Tatire. Wala yung mga dahon, labi ay. Kaya mga buwak na, nagkakaroy. Na, nagkakaroy na. Nagkalod, agang banda di, hawan na. Wala na dahil agang banda guys. Makamingaw, gazig-gazo. Kaya das nagi, napakoy tatanawon na rin buwak nga. Namakad. Karon wa na nga tumba nga bagli, bawog na ba mo sa linsing. Na. Wala jud. Kaya enta. Na nga bagli si sana nga bagli, gudlot. Na nga bali bagay na tumba na. Ang hirig-hirig, luwig mga banda lagi. Pero sagdalaman. Kay mangita na mo ko gayang buwak pud-puhon. Nga bali-bali. Ginahan naman ko daning buwak ka kay kuan ba. Karang nay malipay ko ini kabuntang ini kita ra nga uy tanah pining udlot. Uy tanah pining buwak. Nanapin ning kuan ning gitib nga palong nang buwak malipay ko tan-aw. Sa karon lain na nakadto tanawon. Makamingaw, kadyo anak ang banda. Pero, dugay-dugay pa pud na. Magtanam kog lain, dugay-dugay pa pud na ma. Balik sa utro nga mo. Lami bitaw siya, mamuak kog daghan, dugay pa. Dugay pa gid na, dugay pa. Dari po, mangita ko rin kapajas. Kaya wala lagi mautan. Wala mautan. Wala kapajas. Wala kamunggay. Wala pa'y ganas. Kaya gusi-gusi ilagis bagzo. Na, agdaring amang mga kuwan dari. Mustasa, wala diha. Wala gadyo, may mautan dari. Na, mustasa. Wala na nasalin. Di ra tao mabuntas. Patig mga langgam, kaya awag mo to. Upaw naman. Wala may ag mga langgam, wala pa'y kasilungan, aram ng inita. Manilo ko lang kapajas. Katong na bunga ba nga salin sa bagyo. Kaya maadyon po ning kapatas agisahon sa gulag sardinas. Di. Grabe siyang lisura. Nung magbagyo, grabe ang lisura. Ketas. Kiguang ka dyan eh. Dahil isa. Pwede pa man eh. Pwede pa rin sa gulag sardinas. Wala pa ikubasa. Wala. Agtawang po dari. Wala po. Gilipad na. Bali-balian. Manay utanon ang sirag sudan. Ato lang may sapa pod mangitag susu. Kaya naman nung pidagang lubi isunod. Ag mga wala may problema mga suwa. Susu nun tayo dagang susu dito sapa. Muha akong susu undang hapon. Kaya mong sinaban ugma. Garabing isura. Mangita mo kutus ko ang parami. Managinot kog panakot. Nabaguhan ko sekarang na ipalibot. Nga kuan ba? Arang inita nagazag-adyo. Kawa na mo.
Landong. Uy, di ay kamatis maraginot. Ay, day, para sa lalan, day. Ngari, day. Parame. Hoplor. Aharing daginot na yung kamatis. Managinot kusko ang parame kamatis. Kaya pa bang gajad pun. Mapanakot pa man eh. Kay, habay mga panakot karon dos merkado nga. Kuan man. Na nga. Kuas bagjo. Na. Madapa gajad pa na yung mga kamatis ha. Ang naning pangpupuli, day! Pag nagbasket, day! Kana, day! Gusto ko na sa liyan nagpadagbasket. Kaya baso na naman eh. Una ka sardinas, sa gulag kamatis, itlog, pwede na. Tambon sa naguko. Ikaw tigabot, day! Dari! Si Inda, aliana may ang kuan, badi-badi. Ito naman sila liksian. Natumpag mo kamatis si Prami. Sayang naman nagharban tayo bunga. Uy, day hinog, day. Day, uy, day hinog. Uy, kabuok. Kakita pa kong hinog. Duha kabuok. Ya. Day. Ya, hinog. Darah tali ko deh sunod deh. Sunod deh. Gede gue ni saliana. Bener pa na siya. Nakadengot pagkat sa dagang kamatis. Dari oh. Dari. Iho. Parang sila nanday. Umulagput. Naday kamatis lagi mo kuha guys na. Daghan na day no. Daghan na kuha. Sangat sa ning uban luwason sa sangat taris labat. Pero mo kuan siya. Nga pala oh. Day. Daghan mo kamatis. Dapat si day. Nangalukot. Kani magka na. Nangapuwak man siya na. Kay nangatumpag na mo yung punuan na day oh. Daghan kuha mga hinog naman na si Zakidza. Dahil sa rasalin. Pero mautun man. Kasi pwede pa ni. Malakot. Pwede pa ni. Na. Sara ka buok sili. Maud na lang pa ni. Malakot og ganang na magsabaw. Na, grabing initan nagmuto. Lain na nakaadyo. Loy agad ang kinaiyahan. Nagguba. Manda. Ato na ko guys. Kay nagkatinabang ti dyan. Nabuta na gang assistant da. Moitig da. Damong kuha da. Maso na naman eh. Ipanakat eh no. Panakat ato no. Panakat to kuhan. Kinilaw. O kinilaw. Nga bulinaw. Da, Flor. Mong kamatis, Flor. Nangabagli naman eh. Hindi naman eh. Mapost-out din naman eh, ma. Buhi. Har ka to guban bisik tunus kan dihay guban dan. Kandihay din dyan mo. Di kay mau madari man pero. Tiga ni as ubay. Raba ita. Tahu kay pag Maasa naman sa gulong sardinas. Utang Itlog. ka. Itlog na to sa gulong sardinas. Sagol ni. Patas di ayra. Magutang pa. Ano ba? Mga lits ako kapatas guys. Kay para na suwag kay panood to. Bye-bye. Bye. A few moments later. Hi guys. Ako na pa yung magtiwas og hatod sa bugas. Kami dyan magmotor mi kay tukar mo tong ibabaw. Si Parami na. Kapoy na. Si Mayor, kapoy na pad. Nasaan si mong motor dyan? Tubangan ba? Harawan ako, mandagang ismagul. Ato kang ibaba mo sakay. Grabe ng upawan nagkuhan kamutuhan. Mabuhay pa baka na sila. Ikaw lang madas imuha. Pati imong hatdan. Oh. Ta. Tara.
Ala, hindi sabi ko pag-ianan. Sa babaw. Ha? Di ba ba taon na? Madudod ko. May tao rin to. Pero silingan yan kan. Hindi. Grabe kita nagputing pa to. Ay, hala. Ada hamon yang agak dari si ibabaw. Na? Kenapa sa kuna na kasuroy? Dami na ang gabang bayad sa mong silingan na. Sekarang nabit pulman. Oh, dan, laut sa lamang ko. Ang sirap ato. Ala, ginawa ko, Lord. Sarap yung anak. Isa pa? Ha? Isa? Isa ra. Ayo. Ay, naroon sa window. Yan. Bagong hapon. Daigi. Hatag nga. Grasya lang. Kita hatag mo ba? Kuha na yung anak kong Ariston. Maura po na lagi kaya wa may kwarta laging kuan ron ma-withdraw sa mga bangko. Hot daro ba? Bangki una-una sana mag mga kuan. Senior. Namo. Ano sa minang? Yeah. Kaguan. Sinang Juana ug si Buning, kato ba? Dato ila Janet. Agay. Wato pag ilang pa ikaw na unsa. Ayo. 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 Mana may tao? Deko anong gipahatag? Ginagmay nga grasya gi. Hatag sa Ginoo. May tao. Ha? Ano sa man imong ikaon? Sadbot malaga. Bitaw, wala malugi nang no. Lagi. Tagdi laman sa buhi ta. Mao jud. Kumuy na naman tanan ni. Kuha na ni nong. Ginagmay ra. Daara na mi nong. Salamat sa Ginoo. Salamat sa buhi ta. Aras ila nung imok ba ila putloy. Ngas putloy rewa. Wata sibo. Salamat na rin. Ih. Dari bro. Ih. May tao. Masuk ritaw. Has nunguan. Hala. Isa kang apo. Dai, kuan. Bugas. Salamat eh. Anak ko na puskot. Parang kang kawit sa kawit. Kawit na naman. Agay.
Ayo. Nang orang. Natug man. Ayo. Nang. Dai ko anang. Begas. Ginagmay. Atlan, Yat. ang salamat. Ginagbayran na nang. Salamat. Kay tinglisod lagi ron. Lipid ba juga ni mo kahatag. Sige na. Aram sa amin nang. Salamat, daghang salamat dahil. Oh. Katong nas ubas. Kani kay wa. Iway naman ang nabuslot. Dapat kay tao, Dani. Ha! Inuko. Ayo. Ato ka pa karo. Maluwi karo. Ayo. Madam day. Day, begas. Begas. Ya. Salamat. Nakauli na ko sa bahay. Nda. Salamat sa Ginoo. Nangalipay sa pag kanang may mga tao nga nakadawat og bugas. Kay dahaji ang gihat na tungo na jud sa madengag. Salamat sa Ginoo sa grasya. Luitay. Luoy nga wa man ni mga Kay pangita mga tiguang na guda. tiguang na lagi, tiguang may giuna jud. Tigol ba mga single? Nga luoy lagi luoy. Yes, wana. Si Arnel mo tining dawat, si Arnel. Luoy ag ganang uban. Luoy jud arang luoja. Timing lagi paghatod na ganiha wala mo ko nagvideo. Nga pa daw nang takon si Zamalakaw kay mangutang og bugas sa silingan. Nalipay si Arnel ng lipasa kay nanasali ka pa ni hapon. Arang inita nagkawalangan. Wala magsabot-sabot. Wala mga dahon nga mo. Landong. Grabe ni. Grabe ang bagjuha. Yor! Asa naman ang padong? Widang. Hala ang luod. Dang ang luod sa kaso. Dang kahilakan ko dang. Kay paghatag dyan na dang. Naadjay. Wala na sila madang. Karong panihapon dang. Isa man si. Magatagan. Mawala may giuna. Isa may wa na tada eh. Siya. Nang nitawa pa. Si mami daw pa. Luod sa lagi. Balikon ra. Kaya wa pa may lista. Naluod sa dyan. Pati pas buning. Luoy. Grasya sa Ginoo man nakapalit og bugas kay. Bugas man pila na pud bugasan. Tadto. Hala luoy lagi. Arlo sa lagi. Nangalipay lagi sila. Intan ko dana nakahilatlog ko ba? Di ba? Grabe gadang salamat. Arang salamat agad kadso sa mga taong mga malumong kasing-kasing. Ano mo? Malumong kasing-kasing. Hay kilo ba? Kay to ninyo. Isa. Talo. Anay tinawa pa lagi ita. Mora ta dito tiguan. Nasasa sa mong baglor? Charge ko. Asa? Charge. Asa ka mong charge? Pag